Mayong adlaw sa tanan. Naghang salamat sa Dios nga gitagaan na po kita og laing simana nga ato siyang masimba, mahimaya sa atong kinabuhi. Sa dili pa ta magsugod ato ang tagaag pagtagad ang iyang pulong, atong pagabasahon ang ato ang basihanan sa ato ang pagtulunan karong adlaw. Makita diha sa Mateo kapitulo 17, versikulo 1 ngadto sa 13. Akong basahon. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moses ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa alang kanimo, usa alang kang Moses, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka magsanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, kini mao ang pinangga kong anak, nga akong gikahimutan, pamati kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nang hadlok sila pag-ayo, busa nang hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nag-ingon, tindog kamo, ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Hesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipasidanan sila ni Hesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw ang anak sa tao. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an, ngano nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan muanhi pag-una si Elias, usa moabot ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga muanhi aron andamon niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, miyani na si Elias apan wala makaila kaniya ang mga tao busa ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang pagi, ang anak sa tao ila usab pasipadan. Unya, nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan magbubunyag mao ang iyang gisgutan. Ang pulong sa Dios, magampo kita. Gamhanan, balaan nga Dios, tuguti nga imuang pulong makigsulti kanamo karong taknaa. Nga dili lang ni o Dios padugang sa kahibalo kundili ang imuhang pulong magbag-o gayud sa amuang kinaiya nga mahisama gayud kang Kristo. Ginoo, dasiga kami sa imuhang pulong. Badlunga kami kay andam kami o Dios musabmitar karon sa imuhang hingpit nga kabubuton. Ikaw ang mapasidunggan, mahimaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Katong niaging Domingo, si Pastor David nagisgot nga naay maayong rason ang Dios nga ato siyang pagatumanon. Okay? Daghan nga mga rason iyang gisulti, o usa sa mga rason is naay ganti, naay reward sa tanan nga nagdumili sila ang kaugalingon aron sa pagsunod kang Hesus.
sa tanan nga nipasan sa ilang cross kay pagagantihan kini niya sumaabot nga adlaw. Now atong ipadayon no ang kani siya nga pagtulunan kay kini siya nga pagtulunan ato ang masabtan nga si Jesus adunay ginatawag nga pagpadayag sa iyahang mga disciples nga wala niya napadayag sa mga kaniadto. Karon iya kining gipadayag aron ilagay yung masabtan nga kaning iyang gisulti tinuod og dili ni siya mapakyas. Now, sa di pa ta magpadayon, ang Avengers kining ginatawag nga Endgame. Akong gi-research sa internet, mo ni siya ang pinaka dako og ginansya nga salida. Matod pa nga adunay nakita sila og 2 billion, no? 798 million inana ka grabe nga kita, no? Dolyaris ang gisgutan diri. Og diri pod sa Pilipinas, no, humot kay ni siya nga salida kay daghan kay ni sulting nga inindot ti kayo labi nga kay tanawon ug uban pa nga mga kawan nga mga pagsulti ug usa gid ay sa nganong nakaaghat ang tanan sa pagtan-aw nining salida tungod kay nindot ni siya preview trailer ba kay kung imong sumagod imong nabantayan sumpay-sumpay ano ang mga na-sequel ba? O muna ni siya lugar ang pinaka-last. O naay ilahang promotion nga gihisgutan o ginitawag nga preview. Okay? Matod pa sa Wikipedia, ang modern sneak preview provides additional publicity, word-of-mouth exposure for the movie. Atong namatikdan nga mahal kaayo ang ticket ani. No, niabot gud og 500. 300 didubli pero ang mga tao ni tan-aw gyapon kay nindot lagi kayo di jud ka magmahay. Og tuod man ako ni tan-aw pud ko pero taod-taod pa pero apo ko nagmahay kay dadto man mi sa SM downtown sa kong asawa. Dadto mi sa VIP no nga katubi tong lami kayo nga higdaan nga kutson na do. Lami king paminaw no nga pero ako na, kan ba nga, di gasto mi ana, tungkol kay nindot lagi nga salida. Kay daghan ng mga publicity, daghan na nagsulti, nga, di dyo ka magmahay sa salida. Taas-taas, pero okay ra. Malipay ra ka paghuman. Now, napoy uban, no, nga, na mga trailer or preview sa salida, pero lindot sa trailer, pero once nga imong kitanaw, katol-katol, no, naka-experience ko anak. Tanaw ko YouTube kay mo man ni akong habit nga before ko nga mo tanaw sa salida ako sang tanaw ni iyang trailer ani. Tuod man murag dindot to kay ganahan man ko ana bitong pinsing-pinsing lugar. Kung kaning away-away, tanaw ko tada mapagka-plaster. Pero sa dihang nadto ko sinihan. Pagawas na ako, nagmugot ko. Single pa ko ato nga time ha. Kaya umani akong habis na kay wala pa may laing kuan. Gastusan. Pag-adto na ako, murag, katol ko kay di ko ganahan. Ako ganahi kay dagag storya. Dagag storya. Sikog pangyang ab, no? Muna nga, na-board ko sa salida nga akong kitanaw. Mayra sa trailer. Pero sa dihang aktual na, yung yun nakita, mahay-mahay. Now, mga kaigsunan, si Jesus Christ, atong Ginoong maluluwas, naghatag po siya og preview siyang umaabot nga himaya sa iyang mga disciples. Na siya'y gibuhat nga mura siya og tipik sa iyahang umaabot nga himaya aron madasig gayud ang iyang mga disciples. Kung atong tanawon nga ang iyang mga disciples
Ani nga time, grabe na kayo ka discouraged, no? Yan ang giingnan nga moadto siya sa Jerusalem, nya dadto siya patyon, ilang sang sa cross, tamayon siya, nya gignan pagid ni Jesus Christ iyang mga disciples kamo pod. Kamo mosunod sa kuha, magdumili pod mo sa inyong kagalingon. Mo sakripisyo, mo carry sa inyong cross nga kinalan ko ninyo tumanon hantod even sa kamatayon. Inana ka huge ang kining ginatawag nga kanang bugat ang obedience nga ginimad ni Jesus sa iyang mga disciples. Pero si Jesus Christ wala nahuman diha. Iyang gisulti dari sa Matthew 16:27, ignan niya ang mga disciples, kay ako nga anak sa tao mo balik. Nga nagdanag sa gahom sa akong amahan, o kauban ang iyang mga anghel. Unya, hatagan ko o ganti ang tanan nga tao sumala sa ilang mga binuhatan. So, gi-comfort niya ang mga disciples, kaya kabalaka, mubalik ko. O sa akong pagbalik uban ang anghel niya tagaan ako ganti ang tanan nga mituman. Pasan sa cross nagdumili silang kagalingon. Aron magsunod sa ako. O mga kaigsunan, si Jesus Christ, kabalo siya, nga kani future pa lang. This is layo-layo pa. Sa verse 28, naghatag din siya karon og muna ni siyang tawag nga sneak preview sa iyahang kaduhang pagbalik. Ato siya, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Nga ang mga nagbarog karon dinhi, adunay pipila nga dili makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang anak sa tao nga moabot diha sa iyang kaharian. Gigna na karon ni Jesus Christ ang iyang mga disciples, i-prove na ako ni sa inyo nga kani akong gisulti, dili ni siya tiyaw-tiyaw, kani siya dili lang kanang ginatawag nga aron mo ma-comfort, ako ning i-prove sa inyo. Nga pipila kaninyo diri, dili mamatay hantod, dili nila makita ang anak sa tao nag-point sa iyang kagalingon nga naa sa iyang himaya. O karon sumpay sa sugilanon ato nang tagaag pagtagad. Ang ato ang teksto dari, ang title, tipik sa maabot nga himaya. Tipik sa maabot nga himaya. No, sa verse 1, human sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus uban kaniya sila Pedro o si Santiago o ang magsuon nga si Juan o iyang gipaubanan sila ngadto sa usa ka habog nga bukid. O sila-sila ra. So imagine no, si Jesus Christ sa pulo ka disciples nagpili siya tulo ngayang ubanon ngadto sa habog nga bukid. Ang Biblia dili specific unsa klase nga bukid, basta gi-describe habog nga bukid. Si Pedro, si Santiago, ug si Juan. Nganong gibuhat man ni Jesus? Nganong sila raman? Nganong tulo raman ang iyang gipili? Nga dusi man ang iyang mga tinunan? 3 is enough. Ang tulo is enough to testify. Nga valid ang testimony. Ngano man? Matod pa sa Deuteronomio 13:15.
Dili mudaog ang usa lamang kasaksi batok sa usa ka tawo hangtod sa bisan kinsa nga kalapasan o sa bisan unsang kasaypanan labot sa bisan unsang sala nga nabuhat niya sa pagkatinuod lamang sa duha kasaksi o sa tulo kasaksi mapadayon ang sumbong. Nakita nato diri no nga kinahanglan gayud og tulo kasaksi para solid gayud ang testimony. So Jesus Christ, I believe, knows this. And that's why 3 is enough. Og ato po nasabtan nga kaning tulo usa ni siya sa iyang mga suod no nga mga disciples padayon ta. Og dadto sa dihang nana sila sa bukid, imagine nato no ang istorya, naana sila sa bukid. Og tingali nagunahuna dito si Pedro, si Juan or si Santiago, bay magunsa ta diri. Tingali ilang unahuna istorya sila. Pero wala sila nag-expect nga ilan ning masaksihan nga pagpadayag ni Jesus kanila. Nakurat sila, na-shock sila, kay nga naman, og nausab ang iyang dagway sa ilang atubangan. Nausab ang iyang dagway sa ilang atubangan. ug ang iyang naong bidanag sama sa adlaw ug ang iyang bisti miamag sama sa kaputi sa kahayag. Sa dihang nana sila sa bukid, si Hesukristo nausab. Now kaning word nga nausab sama ni siya sa kanang sa metamorphosis nga nausab gyud sama sa kining gikan sa ulod na himong nindot nga butterfly. It's totally kanang transform. Now, I believe when Peter, James, and John saw this, nakita nila ang mahimayaon nga Kristo sa ilahang atubangan. Nakita nila nga kaning Kristo nga ilang kauban is glorious and grabe kagamhanan. Ay nakita naman nila no ang glory by no si Kristo nag-ayo sa mga sakit, mga buta nakakita, but this is different kind of glory. Nga naman, during a time, si Jesus Christ gipakita niya sa iyang mga tinunan ang iyahang pagka-Diyos. Matod pa sa Colossus 2:8, ang tinuod si Kristo na himong tao. Apan bisan pa niini, anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Diyos. So dari nga bersikulo, giklaro diri nga si Jesus Christ is human, at the same time, Jesus Christ is God. Sa pipila ka tuig panahon, si Jesus Christ ang iyang pagkatawhanon, iyang gipakita sa iyang mga disciples. Pero this time, si Jesus Christ iyang gipadaplin ang iyang pagkatawhanon o gipadayag niya ang iyang pagka-Diyos sa iyang mga tinunan. Ang description is ang iyang dagway sama sa adlaw, kahayag, o sa Old Testament, God's glory is described sama sa adlaw. Matod pa sa Habakuk 4:4, ang iyang kasilaw sama sa adlaw.
ang mga bilisew nagpangidlap gikan sa iyang kamot ug didto itaguan niya ang iyang gahom. So dari si Prophet Habakuk iyang gipadayag, gidescribe nga ang Dios sama sa adlaw. Kung imo pong tanawon sa Revelation sa gipadayag 21, 22 to 23, muni ang nakita ni Juan sa dihang tuwa sa didto sa gingarian sa Dios, muning pananaon nga iyang nakita. Ug wala ako'y nakitang templo sa syudad. Kay ang templo nini mauman ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan. Ug ang nating karnero, Jesus Christ. Ug ang syudad wala magkinahanglan ug adlaw o bulan sa pagdanag niini. Kay ang himaya sa Dios mauman ang kahayag niini ug ang suga nini mao ang nating karnero. So giklaro diri nga mga passage that the glory of Christ is the glory of God Himself. Gipakita ni Jesus sa iyang tulo ka tinun-an, kinsa gayud siya. Nga katong ilang nasaksihan, di pa to mao. Gipakita niya ang kinsa gayud siya nga Dios nga ilahang gialagaran, nga ilahang gisunod. Now, sa dihang nasaksihan ni Pedro, sa dihang natiguwang na si Pedro, muni ang iyahang gisulti. Wala namo ipasikad sa tumong-tumong mga sugilanon ang among pagsangyok kaninyo may tungod sa gamhanang paghari sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Gi-address ni Pedro sa mga Kristohanon nga nadiskurahin na. Mga Kristohanon nga naka-eksperyensya o mga pagsulay, mga paglutos, mga kasakit tungod sa ilang pagtuo. Gisdasig sila ni Pedro nga mao'y eyewitnesses. Nga kani among gisulti, dili ni siya tumutumo, dili ni siya char, dili lang ni aron mo maganahan, dili lang ni aron mo magaan ang iyong loob, kunili, this is it. This is what we saw and it is real and we saw it sa among mga mata. No? Inana ka-assured si Pedro, kay nakatilaw siya sa himaya sa Dios nga gipadiyag ni Kristo sa ilahang atubangan. Padayon ta. Matod padpud ni Juan, ang pulong na himong tao mipuyo uban kanato puno sa grasya kamaturan nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya ng iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Si John pod naka-witness og mupuni ang gisulti pod. Muni ang gisulat. Nakita na mo yung himaya. Nakita na mo ang siyang pagkasiya. Nakita na mo usa sa kahalangdon nga siya gayod ang bugtong anak samahan. Ako nagtuo nga kini gisulti ni John ug ni Pedro to assure the believers nga kaning ilang pagtuo di gyud ni matarog. Nga kaning ilang pagtuo, dili ni siya nakatukod sa balas, kundili it is solid and it is real. Ang ilang pagtuo, nga kaning ilang pagdumili sila kagalingon, pagpasaan sa cross aron pagsunod kang Kristo, adunay ganting nga maabot nga himaya. Ug gusto nila nga kanimoy ilahang lantawon. Dili ang mga pagsulay karon lang. Uy, lisod na kayo. Kunili ang ilang mga mata mututok ani nga himaya nga kanigid mao ang ilang gilauman nga makauban nila.
ang ilang bugtong nga maluluwas diha sa iyahang himaya. Kung kita tingali karon kani si Pedro, si Juan, si Santiago, makaingon tangita, sana all nakakita, sana all. Pero kagsuon gidasig punta ni Juan. Ngumatod pa diya sa 1 John 3:2, mahal kong igsuon, kita karon mga anak sa Dios. Wala pa nato matino, maunsa gayud kita, unya kita, apan. Ang nasayran nato mao ang inigabot ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkasya. This is our blessed hope. This is our blessed hope that we will see our Lord and Savior just as He is in the near future when we are with Him in His glory. Mga kaigsunan, atong kinahanglan masabtan nga kaning mga pagtulunan diri, kani siya is to help us ba fix our eyes on Jesus. Muman ni siya ang balik-balik kayod sa Bible. Fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Nga kaning iyahang saad, so maabot nga himaya nga ato siyang makauban is our motivation to live our life in holiness and in righteousness. Sa tinuod ng lisod baya gyud ang pagkinabuhi. Labi na naa ka diri sa kalibutan nga puno sa mga pagsulay, puno sa mga temptasyon. Daghan mo tamay, daghan mo challenge, daghan. Muna nga, unsay motivation nimo to live out your Christian life that glorifies God. This is our motivation. This is our blessed hope that there is glory in the near future to be with our Lord and Savior, Jesus Christ. Daghan kayo mga tao no nga nagpuyo lang sa kanabitong assuming. Hanggang ko madunggan nga sa dihang upanaw ang ilahang mga minahal sa kinambuhi. Ato na din sila langit. Papa, ito sa langit. O katong uban nga mga automatic na yung langit tanan. O katong una, murag inana po lugar nga kung mapano langit na yung diretso. Igsuon. Remember this. Ang tao mamatay kausa lang. Pagkatapos hukman sa Dios. To eternity ang naghulat sa tao nga mamatay. Langit o impyerno. Pero dili ikaw ang mag-decide. God will be our judge. You will face your Creator. Now, mga kaigsunan, for us Christians who follows Christ, who denies ourselves from the pleasure of sin, fear will no longer hunt us. Fear of death? No. The motive of our living a righteous life is to be with Jesus. We're excited for that moment nga atong makauban ang atong Ginoo og maluluwas. Now, I hope that you will be motivated by these words from the Bible. That there is future glory that we will experience with Jesus Christ. Now, balik ta sa istorya. Matod pa sa Mateo 17, versikulo 3. Ug didto nakita nila si Moses ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Now, sa Lucas 9,
30 to 31, atong makita unsay ilahang gistoryahan. Matod pa diha sa Lucas, ug adunay duha ka tawo nagigsulti kaniya si Moses ug si Elias, mipakita sa mahimayaon ug misulti mahitungod sa pagbiya ni Jesus sa iyang tumanon dito sa Jerusalem. They were talking about the mission of Jesus Christ going to Jerusalem to save sinners, to save those people in obeying the will of God. Now, kung imong tanawon, matod pa dara sa Matthew 5:17, ayaw kamo pagnahuna nga mayan ni ako aron pagsalikoy sa balaod ug sa mga propeta. Wala ako manhi sa pagsalikoy kundi pagtuman nini. Mga kaigsunan, Moses and Elijah si Moses nagrepresent sa law, sa balaod. Elijah represents the prophets. So they affirm Jesus. They salute Jesus' mission, that Jesus Christ is fulfilling what they have written in the Bible, what they have written sa Scripture. It affirms that what Jesus is doing, kini siya uyon gayod sa Scripture, uyon gayod sa ilahang pagtagna. Kay ang tanan nga gilang gisulti, gisulat, points out to Jesus Christ. O ato pong makita diri, na kanipon nga pagpadayag, nakita ni Pedro, ni John, o ni Santiago, ni James, that in the near future, in the glory of Jesus Christ, in the future glory, naagya po'y ginatawag nga communion with the saints, mga santos nga nipanaw. Nga, imagine Moses and Elijah talking to Jesus. That's a hint that in the near future, we will have our fellowship with our Lord and Savior. That's amazing. That's amazing. Kana sa dili matugkad nga klaseng revelation that Jesus Christ revealed to His disciples. Now, let's continue. Matod pa diri no nga kining ginatawag nga pulong sa Dios sa 4 ug si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo maayo hinuon nga naa kami dinhi kay kun buot nimo magbuhat ako dinhi og tulo ka payag-payag usa alang kanimo usa alang kang Moses ug usa alang kang Elias. Kung imong tanawon sa diyang si Pedro nasaksihan niya ang himaya ni Jesus, the glory of Christ. Peter tastes the goodness. It's excellent. It's good for him. Pero sa diyang nakatilaw siya, murag dili naman noon gusto mobiya. Gusto siya nga dadto na lang gyud perminti. Muna nga tingali muning nayang nahunonan magtukod kog payag-payag. Kay gusto na siya. Iyan na itong ma-experience niya klaseng glory. But remember this, it's not yet time. This is just a preview. Now, mga kaigsunan, kung imong tanaw, kining pagpadayag ni Jesus is actually for nga kaning gipadayag niya kang Peter, kang John o kang James. It's a glimpse unsay mabuhat ni Jesus Christ when we are in heaven. Unsa gayud ang to be with Him in His presence. Bible says in His presence is fullness of joy, peace, satisfaction, all of these things that He promised
when we are with Him, we are complete. Sa diyan natilawan, gamay ni Pedro murag, he wants it. But no, it's not yet time, Peter. Tipik lamang ni siya. Nga gipakita ni Jesus kanila, the glory that He has. Now, pagpadayon ta, sa dihang samtang nagsulti siya pa siya, dihay usa ka silaw nga panganod nga mitabon kanila gikan sa panganod, dihay usa ka tingog nga nagingon, mao kini akong anak nga pinalangga, diha kaniya nalipay ako, pamati kaniya. This is now God saying to Peter, James, and John, sa dihang ilang nadunggan, kini nga tingog unsang ilang gibuhat, mihapa, nang dikurog sila. They tremble in the presence of God. Ang ilang now mihapa. Because I believe, muni siya ang ma-experience sa tao when they face God. They tremble because God is holy. God is righteous. When we see His holiness and His righteousness, and we see ourselves, uy, grabe man gid kay ko, it humbles us. It falls us down. Then the voice said, kini mao ang anak, akong anak nga pinangga. Affirming that Jesus is His Son. Ngang tanan niyang ginabuhat will glorify me. Even katong iyahang decision to go to Jerusalem, aron ilansang sa cross, aron pagalatuson, it pleases me. Because that obedience brings forth salvation. It glorifies Him. Pamati kamo kaniya. That's the word of God. Pamati kamo kaniya. Now, matod pa diya sa Hebrews 1, chapter 2 and 3, deklaro diya sa pulong sa Dios no nga apan niining kaulihang mga adlaw siya misulti kanato pinagi sa anak nga iyang gitudlo nga mapanunod sa tanang butang nga pinaay kaniya usab gibuhat niya ang kalibutan, siya ang danag sa himaya sa Dios ug tukma nga hulagway sa iyang kinaiya. Nagsapnay sa tanang mga butang pinagi sa gamhanang pagpamulong niya. Now, mga kaigsunan, this is the word of God for us. That Christ is, matod pa dari no, tukma nga hulagway sa iyang kinaiya. The same essence with God in nature, in everything. Listen to Him. Listen. Listen to Him. Paminaw, pamati kaniya. Now I believe, daghan man gisulti si Jesus about kanang mga yang gipangsulti no ng mga teachings. But this time, remember, Jesus Christ was talking about carrying the cross. Was talking about denying yourself. And you know what? Was talking about His death. Was talking about His suffering. And this revelation, kani nga pagsulti ni Jesus Christ, lisod dawaton ba?
Lisod dawaton. Lisod siya i-embrace because it's too much to ask, Lord. And God said, listen to him. Listen. Listen to him. Kana iyang gisulti, isuyo na siya sa akong kabuton. Kana iyang ginabuhat is in accordance to my will. Listen to him. Apang utanan ako si mga karon igsuon, is this too much to ask? To deny ourselves and carry our cross. To deny sin, to deny all those things that hinders us to obey God, to carry our cross, to obey Jesus until death, to follow him. Is this too much to ask? Mga kaigsunan, remember this principle. Ang anda mo sakripisyo sa pagsunod kang Isus, makasinati sa maabot nga himaya, kauban si Jesus. There is future glory that you will experience. My friends, the Word of God is so clear. Klaro kayo. No, nga kaning imo mga pagsakripisyo, kaning atong pagsakripisyo, pag-deny, pag-asuklian kini siya, nga kita makasinati to be with Jesus in His second coming, in His kingdom. I-compare nato ang atong suffering sa kana nga glory nga iyang gi-prepare, eternity ang gisgutan. It's too much. I-compare nato nga kaning ato ang present situation sa iyang gi-prepare kanato in heaven, eternity, everlasting joy. It's too much that Jesus Christ gave to those who follow Him. It's, kana bitong, di jud ka magmahay sa imuhang pagpili, pagsunod kang Jesus. Atong ipadayon ang atong istorya, no? Sa verse 7, si Jesus miduol og mihikap kanila og mingon, bangon! Og ayaw kamo kalisang. Og pag yahat nila sa ilang mata, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus lamang. The preview is humana. Nakita na nila, tipik lamang. To assure them that this is coming to pass. To assure them na kaning ilang sacrifices in obedience, kaning ilang mga gibuhat for Him will be rewarded. Assurance that this is really going to pass and you will not regret it because this is true. Matod pa diri, no, sa dihang nakita na nila ang katong glory ni Jesus, na witness na nila, murag excited sila no nga musulti, murag excited sila nga murag itong ilang yung i-share, ilang i-chika sa ilahang ginatawag nga fellow disciples. Pero giwarningan sila ni Jesus, ayaw ninyo isulti kaning inyuhang nakita until nga mabanhaw ko. Kalma lang. Zip your mouth. Then sa verse 10, naay pangutana, no, sa siya mga disciples, iyang mga tinunan nganong ingon man sa eskriba nga si Elias kinahanglan man ni una,
And then Jesus Christ was talking, He answered them, no nga, si Elias niabot naman. O ang ilang gibuhat ng Elias, ilang mang gitamay, ilang galing gipatay. Aron pag-andam sa tanan. Ug wala sila mo ila kaniya. So gi-connect ni Jesus Christ no nga gitubag ra po ni Jesus Christ ang iyang mga disciples sa ilang pangutana para maklaro. Because they saw Elijah sa itong glory ni Jesus. Now Jesus Christ was talking here is the Elijah nga yang gisgutan diri is about John the Baptist. Ug moopod ang ilang gibuhat sa kaniya, moopod ang ilang buhaton kanako nga ila kong paantuson. Matod pa sa verse 13, unya nasabtan siya mga tinunan nga si Juan Tigbautismo mao ang iyahang gisgutan. Now, this is ang ato ang ginatawag main point. Ang himaya nga gipadayag ni Jesus karon, tipik lamang sumaabot nga himaya nga iyang ipadayag pohon. We see Jesus' glory, no? The Bible, in His teaching. But you know what? This is just a glimpse. Tipik lamang kini igsoon. So busa ayaw pailad sa kalibutan nga life is here. Ayaw pailad sa sala nga karon, enjoy karon. Ayaw pailad igsoon. Because those things are passing. The glory that Jesus Christ revealed to us will motivate us to continually obey Him because there's future glory. Nga umabot nga himaya nga atong siyang makauban dito sa iyang gingharian, sa iyang ikaduhang pagbalik. Ayaw ibaylo ang mga butang nga temporary sa eternal nga butang. Ayaw igsuon pagpailad sa imuhang lawas nung tinguha na karon. There's glory. Mga kaigsunan, matod pa sa Roma 8:18. Giisip nako nga ang mga pag-antos nining panahona karon dili takos itandi sa himaya ang ipadayag ra unya kanato. Keep on obeying Jesus. Carry the cross. Deny yourself. Know Him. Love Him. Surrender to Him. There is future glory that you will experience later on. This life, yes, there is mga pagsulay, kalisod, mga COVID, usaba ka ng mga di pa ni maog soon. But yet, our eyes is fixed on the future glory. Kung ikaw karon nakakaroon sa imuhang sitwasyon ng murag nawad-an na kagpaglahom, discouraged ka, I hope these words will encourage you. These are all temporary. There is eternal glory that is waiting for us with Jesus in His kingdom. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, sa imong pulong karon. Daghang salamat sa imong grasya nga kami, Ginoo, imuming gipasabot. Na kining tanan nga among nagiyan, this is our temporary, and there is future glory that you have revealed for us. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Amen o amen.